Sama sa naandang mga higala, ang inyong mga pangutana, mga issues and concerns, bisag mga problema, no? Problemang personal, problemang legal, pwede ganing espiritual nga problema. Kay si Engineer Ronnie Ampo, naman sa bersikulo, kapitulo. So, kining tanan, no? Ato ka ng tagdon, ato gid na siyang kanang gingon nga tubagon kung mag-text mo sa atong daan. Edad na nig 12 anyos telling ato nga cell number 0905 142-8720. So mo na gamita unya mudangat kanato bisag nagprograma kita ato ginang kun angay basahon sa atong programa labi nag mga concerns kalabot sa lungsod o sa barangay ato na basahon. Total wala may inyong pangalan. Ayaw kahadlok, ayaw mong panagana. Walay inyong pangalan, pero kung may kalabutan ang katilingban, may kalabutan ang katawhan, ato ka nang ipalanog sa kahanginan. Dinhining tulumanon! Kumusta ka? Okay pa ba ang buhay? Of course, okay kanunay, di ba? Matagadlaw sa atong kinabuhi, di mo ginakalikayan. Dili kalikayan, basta niya kas kalibutan. Naagyo na ang mga problema. Usahay gani, murag bugat na kaayo nga magtuotang di na nato kaya. Diba? Pero kung ang imong pagsalig, balik-balikon ko na lang yun ni pag-ingon. Kining tanan, wala. Dili man ni mahimo kung ang tao ra ang atong saligan. Imong kaugalingon lamang ang imong kakayahan. Mayon ka milyonaryo man ko, bilyonaryo man ko, tanan problema masulbad nako. Murag dili tingali na. Nothing is possible without God. Murag gina itong kadangpan. Ang Diyos nga mao'y tag-iya nining tanan. Tag-iya nimo, tag-iya nako, tanan nga may kinabuhi, tanang butang dinis kalibutan. Ang bituon, ang langit, ang adlaw, tanan. Natural, ang agwa na tag-ija. Ni kalit, rin nag-abot niya. Simple rabag, ay na mo pakiglalis, ha? Na mga pastor, ministro, daghang lalis. Ha? Importante nga ikaw sa imong dughan, sa imong kasing-kasing, gibatunan nimo ang tinuoray gyud nga Dios. Di na ka kinahanglan mag-abli-abli pag Biblia diya. Ang Dios nasa imong kasing-kasing. Manay klaro mga higala. Pero kung maglibog mo, kapitulo, bersikulo, aniya si Engineer Pastor Pod Ronnie Ampo. Sige.